Palugsong na punta, ipahuli naman ko dadto gud. Pahulay ko danaw ang kana. Para dire pa lugsong gamay. Okay, kaya let's go. Pag nanghawi akong tuhod mga kadyam. Kurado gini mga kadyam na nagkagabihan eh. Palaban kitang haplas. Darang aganan mga kadyam mo. Grabe kainit mga kadyam, hapon na ni mulan. Layo kini gibaktasan mga kadyam. Grabe ka kuan. Grabe ka hindi nga gyanan, grabe kalayo ni. Di basta-basta rin mga kadyam, umani lang na kuan, way tubig. Tara na ako mga kadyam, ako'y tubig dala. Sabi na ako doon lang, first time pa na ako ani diri sa kuan, yung river. Nagani mga kadyam, landong haning mga gyanan no. Yan yung mga kawi-kahoy. Oh. Kadyam. Salamat sa pagsuporta niya sa akong vlog ha. Na balang araw palarin mo ako. Na puhon tabang ta sa mga tao na nangilangan sa tuwa mga vlogger. Ko beginners pa ko mga kadyam. Bago lang ko na vlog. Palarin mga mga kadyam. Tabang ta sa mga kabos na nanginanglan sa tuwa. Puhon. Yung mga kadyam oh. Grabe diri landong oh. Gwapo kay view oh. Oh. Ayos mga kadyam. Oh. Akong ikagaw mga kadyam no ana, gauna. At siguro po niya na makita ang river kay first time po niya naka-report parehaming duwa. Ang hawi gamay tuhod mga kadyam. Oh. May gagyan layo. Grabe kalayo. Patungas. Palugsong. Pero na yung mga tanom diri mga kadyam. Muni kuan ang balanghoy. May kamote. May saging. Bukid di siya diyam, kadyam bukid.
Wag na ibalay diri mga kadyam. Grabe kaya kuan. Grabe kabukid yung mga kadyam oh. Na yung mga kahoy. Dagko. Pao. Mani ka mga kadyam. May magian gini mga kahoyan mo na nakita niyo sa akong vlog. Salamat dili na jud na tungason. Tagpatag na gamay mga kadyam. Yara ko may gagaw kadyam oh. Bro. Oh. Grabe. Grabe sakripisyo na mo bago maabot na mong Yo River. Grabe sakripisyo. So, grabe diri kadyam mura og dagan kay mga inyam diri ba? Ha? Pada to? Oh no. Pasabog paman to dito ah. Ay sa diri. Sa to pa din siya, ubos lang ni siya siguro sa kaluya. Pero ang nakakuan lang niya ay makita ang Yo River. Ang suba na bukana. Ay sagol na kuan tubig parat o kuan tabang. Uy. Nairo kandog. Migota kandog ha, migota. Adira. Sigo. Oh, galit oh. Oh. Buotan mo na, buotan mo na. Kami may kadala og pasalubong. Nare, Yo River na eh. Oh. Ha? Ano yung entrance na eh? Ah, mo ba? Dara mga kadyam, muna'y kuan sa kuan. Bantay sa entrance si nanay. Dara nay. Nara yung entrance tag 20 mga kadyam para sa mga mo dire. Taga asa di mo? Taga Kalamba mi nay. Ya, para pa mo may bala. Oh, karon first time na ako ande kay tawa perminti magdabaw. Ni amay sige ani taga Kalamba. Oh lagi. Ya ako po ka first time po na ako ande kay bago po ko gagdabaw. Ah. Oh, vlog lang na ako ba. Ah. Salamat kinay. Ah. Angat ba to? Oh, Ay hamdan. layo man din nay no. Ay, Tuluan gyud tagsingot. oh. Agam an man kuno kasada, ba't wala pa man. Aw gaman diri kasada na nindot na ni. Ah. Ma improve na ni. Renovate sa kuan. Oh, mga kadyam, muna yung river, muna yung ubos niya na ihimo pong kano, ihimo pong baol. Yung patungas na mga kadyam, patungas na. Let's go. Una di hagdan mga kadyam. Ha?
Ay, kuan din ay kanang naagi ko kuan kanang aksidente. Oh, stainless na. Are sa minay. Salamat kayo ha. Oh. Muni agyan na mga kadyam. Magani kay ni hagdan, buhay hagdan, mura di ko kasaka mga kadyam. Oh, muni agyan na mga kadyam mo. Tarik. Dapat yang hagdan mga kadyam mo. Oh. Nagajiyam. Oh, grabe. Muni yang kuan hagyanan niya. Ni. Oh. Let's go. Saka tawa ka jam. Oh, muni hagdan. Oh. Let's go. Grabe oh. Kat-kat pa ta diri ah. Oh. Pagabok ni dinhi siya magyan mga kajam. Hugno ni siya. Oh, grabe. Camping lang kita diri. Ay duyan na mga kajam, maka-relax pa ta diri. Meslay bangko. Pahulay ka diri. Apoy kuan. Ay duyanan. Ha? Grabe. Grabe kalayo mga kajam. Pero sige lang mga kajam. Sulit man po na pag ani na mo dire. Kay naabot yun na mo ning river. Oh, kabatuan na nga ano. Na di mga kajam mo.